Gising na, bakod na, kapamilya bagong adlaw na. Gising na, para sa tanan o para sa pamilya, pili kumpleto ang adlaw kung wala'y pumahaw, espesyal, pamahaw, espesyal. Good morning, mga kapamahal. Good morning, Northern Mindanao. Good morning, Kanatong Tanan. Another day. Good morning, Rod. Good morning, Maria. Good morning, Good morning. Good morning, Bernie. Good morning, Maria. O good morning sa itong mga kapamahal. Biyernes karon, Mayo 15, tuig 2020. Ha? Mayo? Sasa? 15. Mayo 15. Happy day! Oh! Sana ha? All. Diba? So, dilita po yung demonstrayan na kayo na mag-ingol nga sana all na payday kay kabalo ko, kay na uban na itong mga pipila nga mga kapamilya nga, kabino kapamilya nga medyo na uban, no work, no pay. Correct. So, kung kamo na iswildo karupit sa 15, magpasalamat sa Ginoo, swerte mo at least napamoy trabaho. Alright? O, siyempre, pugong sa kwarta kay mga igala, wapagitaon na human ang hulga ning COVID-19 busa dapat atong mentality buratag mga ants ng pugong gyud mga igala ana. Alright? Ayan, and syempre bisan pa man nga waduna ning GCQ, di ba, ang Region 10 kay bago lang na declare as low risk na area. I hope mag-amping gyapon mo diha mga kapamilya. Correct. Always good, mga kapamilya. Gani, karon Maria Filiera, no, sa ulahing adlaw sa pagpasuman sa general community quarantine sa Region 10, atong pangpa-good vibes karong buntag, ikabalo ba mo nga nagpasiugdaw online activity ang usa ka universidad dinhi sa Cagayan de Oro. Pagbuhat kini sa mga digital o drawing na artworks isip suporta sa mga frontliners. Ang artwork sa grade 4 pupil nga si Migs, bida ang mga medical practitioners nga iyahang gipasalamatan. Ang digital artwork sab ni Micaela Colliado kabahin sa usa ka medical practitioner ug sundalo nga nanawagan sa katawhan nga magstay at home. Ginaprinta sa tungaan ang artworks ug ginahatag sa mga frontliners aron magsilbi nila nga inspirasyon. Bukas kini sa tanang nga gusto maghatag ug mag-share sa ilahang mga artworks. Ba, very good. Nice. At ising ani. Katukang artwork ni mo burn. I-submit ta ka to. Ato'y artwork na. Artwork. Dagan kayo mga artwork na sa class. Artist! At least, guwapo ni nga ni mga kapamilya. At least, ang talent mapagawas. Huwag makatabaw pag hindi siya mga kapamilya. Da, maka-inspire pa. Very good. Og siyempre, nakorod, usa sa mga gikagubtan sa netizens, e kaning pag-abli sa atong mga malls. Sos mo, gini mga kapamilya. O gadin ni sa Cagayan de Oro, giabrihan na ang mga malls ni aging Pizza Utso. So by ni ana, makauban nato mismo. O teka muna ha, para ato ning klaruhon anong gipaabri man to ni. Makauban nato mga kapamilya si Sir Antonio Resma, Junior Inspectorate Team Leader sa Regulatory and Compliance Board sa Cagayan de Oro. Ato ni Sir, good morning. Sir Antonio, good Sir. Good morning, Resma. Sir. Buntag ni mo dia. Maying buntag, Bern. Maying buntag, Rod. Maying buntag, Maria. And of course, happy sa mga ron. Friday. Payday, Friday, Friday. Ayay. Sana all happy. Okay, nakadawat na ba mo sa inyong sweldo? Ayan na, muna'y pangutan na karon. Amo sa announcer ko, napa ba, ha? Napa'y tapunod, ha? Sir, Resma, sir. Siyempre, sa imo panggingon, payday karon, basigang uban po karon, ganahan na po mo adto og mga malls, kay nangabri ng mga malls. Sir, medyo dagay ng utana. I'm sure nakita niyo na sa uban na itong mga sa mga Facebook o uban na itong mga netizens. Ana, nga naman, sir, nga ingani nga napamantay ni pandemic, anong kailangan or anong nag-abri naman ta, labi na diri sa Cagayan de Oro sa itong mga malls? Well, Bern, ang atong mall operations, ang kaning guidelines pag-opening, reopening sa business establishments, dili kani siya under na sa LGU, no? Kani siya mando na kani, guidelines na kani gikan sa kauluhan. Mismo si Presidente Duterte, siyang Executive Order number 112, adapting po ang Interagency Task Force Resolution number 30, maoy nagtugot aning mga reopening sa mga malls. Tungod kani sa classification nila sa gitawag na GCQ or ECQ, no? Fortunately for Cagayan de Oro, the general community quarantine kita starting May 1 to May 15.
karong adlaw. And tungod ni ana mo nang gitugutan ang pag-open sa malls, but of course with strict health measures to be in place protocols. And mayo man ang ato ang relationship with our mall operators dinhi kay nagmeeting magaling kita before sa pag-open nila, nanatay guidelines nang ipagawas, no, katong mga thermal thermometer check, mga social distancing, face mask, barangay exit pass na measures are in place na gihapon diha, Bern, to protect our mga higala din sa dakbayan. Alright. Sir, daghan ang nag-open nga mga tindahan sulod sa mall, pero unsa ba karon ang wala pa gitugutan nga maka-abri gihapon? Ang wala gyud gi-pa-open, Rod, is ang atong mga leisure establishments, kaning mga sinihan, kaning mga arcade, oh, kadtong mga toy stores, mga bata, etc. From the essential, kadtong supermarkets, pharmacy, hardwares, nag-expand kita gamay sa gitawag na itong basic, kadtong mga kitchenware, department store, clothing lines, etc. Open na sila. But kadtong mga kalingawan lang, wala pa gihapon di-open na ron. Alright. Para sa itong mga mall-goers, sir, for example, nasa mga tugid silang mall, ang sabagit, kinahanglan pa ba ni social distancing o ang pagsuot o face mask? Yes, sa ako pang nalilakbitan ganina, although open na siya, naatay mga strict measures na give in place, no, ipabutang. Under sad ni siya sa guidelines sa DTI. Now, sama aning face mask, naman tayo ordinance nga no face mask, no entry policies sa itong establishments. Of course, ang atong social distancing na ay markings diya sa atong mga malls, ila po nang i-regulate ang number of people nga makasulod. Ikatulod diha ang sa sanitation nga side na ay every 30 minutes or every 1 hour na ay sanitation gakay tabo sa atong mga malls kana mga handrails, mga elevator, escalator, tapos single entry, single exit nga policy nila para dili gyud magtagbo ang mga katawhan diha sulod sa mall. And dugang pa ni ana na ay measure nga ang aircon diha gilimit na lang sa murag 26 degrees Celsius man siguro. So actually dili gyud ingon pareha sa una nga magmalling ta nga haya ay magpabugnaw ang mga bangko, magpabugnaw, wala nang bangko, wala nay wifi pod. Muni siyang mga added nga precautionary measures nga mo prevent sa atong mga kaigsuunan atong mga higala nga magmalling gyud. Ang importante diha kung bato tag mall, essential gyapon or naa gyud tay tuyo, dili lang kay mag date, dili lang man yeah, maglakaw-lakaw. So pasabutan ni sir kung mag-mall ta karon sir, medyo mag-expect na nga mo ba sa atong ilok ani kay medyo din na magibugnaw ang mall. Tingali lang may tabo ani. But anyway, kadto lang sir. Syempre sir, usa sa nasa mga mall is syempre daghang kay mga restaurant. Syempre medyo ang uban gitatol na nga murag kapoy na salbihan nga permitir ta sa tong nahurot na dito ta sa tong dining set, nagsala set, nag-dining set. Na ubang karon gusto na sa mga restaurant. Unsa ba'y palisiya nga atong button ani sir sa atong pag-dine in or wala na ba'y dine in, take out lang ba? Kana ang imong tubagon sir sa among pagbalik. Mo sa stay pa sa relax sa mga pamilya. Makauban pag-ipon na to si Sir Antonio Lesma Jr. Muna yung tubagon mga pamilya. Stay po na mo diya. Mubalik pa ang Pamao Special. Mga tag-araw para sa kaligtasan nating lahat, para patuloy ang buhay. Ilang mga kapamilya ang kailangang lumabas ng bahay para maglingkod sa atin at humarap sa banta ng COVID-19. Ito ang ating maliit na paraan upang masuklian ang kanilang napakalaking kabayanihan. Tuwing alas 5 ng hapon, sa bintana ng ating mga bahay, sabay-sabay tayong mag-alay ng maingay, mainit at masiglang palakpakan, pagkilala, pasasalamat at pagsalud sa mga bagong bayaning militar. Pino. Ani ana nga bagang balita ning orasa. Giyatagan na og license to operate sa Department of Health ang Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro nga mohigayon og COVID-19 testing. Ania ang report. Gamit ang gi-calibrate nga tuberculosis testing machine sa Northern Mindanao Medical Center, gitugutan na sa Department of Health nga mohimo og COVID-19 test ang hospital. Una nang ipailalom sa training ang mga personahe sa NMC ug giplastar ang ilang pasilidad para gamitong testing laboratory. Ang ekipo sa NMC mamahimong mo test og 30 size ka swab sample para COVID-19 matag adlaw ug mogawas ang resulta sa swab test sunod lang sa 2 ka oras. However, ang among ano lang ani is we are just waiting na moabot ang mga cartridges.
We have been informed already by the Department of Health. Huwag we in very close coordination na it's on its way. Nagulat na lang karon ang DOH Regional Office 10 o panugot sa ilahang head office nga magamit sabang ilahang laboratory para sa COVID-19 testing. Samtang padayo ng assessment sa DOH sa Polymedic Medical Plaza kung pwede ba sa bahimong COVID-19 testing ang ilahang laboratory. Nagpositibo sa rapid test sa usa pa ka nurse sa RHU Tudela, Misamis Occidental nga lakip sa mga naka-quarantina tungod kay doon na sila'y close contact sa kaubang nurse nga nagkasakit sa COVID-19. Sunod nga i-rapid test ang mga naka-quarantina sa mga pulis sa lungsod. Dina Diestro, nagabalita. Positibo sa COVID-19, base sa rapid test ni ini ang lain pang nurse sa Tudela, Misamis Occidental. Lakip siya sa 35 ka mga empleyado sa Rural Health Unit nga naka-quarantina human dunay close contact sa kaubang nurse sa lungsod nga unang nataptan sa sakit. Pero asymptomatic kun walay sintomas ang nurse. Fired sila kabuok sa RHO. Isa ma'am, nagpositive. Pero actually, wala man sila gibati. Wala man sila gibati. Normal lang yun kaya. Symptomatic niya. Nagpositive. So, otro tong testing. Sunod sab nga ipailawom sa rapid testing ang 36 ka mga pulis sa lungsod. Una pa matapos ang ilang pagkwarantina Mayo 15, kay dili kini papaulion kun dili ma-rapid test, bisan pa nga nagpabiling walay mga sintomas sa sakit. Nag-negatibo sa ulahing resulta sa swab test, ang unang nurse nga nataptan sa sakit, kauban sa iyang pamilya nga duna sa'y close contact niya. Nakapauli ang mga gipangkwarantina nga health workers, apa nagpabiling sa isolation facility sa probinsya. Ang usa samtang gihulatan pa ang COVID-19 confirmatory test ni ini, nagipadala dito sa Davao City. Dina Gestro, ABS-CBN News. Nasapon sa mga pulis ang usa ka suspek sa pagkamaligya og illegal nga droga diyang nisupak kini sa kwarantina sa Iligan City. Roxanne Arevalo, nagabalita. Galisod ang mga pulis sa Iligan City Station 5 ug nakop kang Lloyd Lord Presyalas nga dugay na nilang gimonitor tungod anaa sa lista sa intelligence sa matod pa pagpamaligya og illegal nga droga. Apan nadakpan kini dihang migawas kini bisan dili niya schedule base sa quarantine pass nga gitugot sa Barangay Saray kung asa siya nagpuyo. Naglisod ta og bayba sa iya tungod kay dili magi sa mga tagbasta katong dili niya kaila. So amo nga lang siya gimonitor. Pag naamon ta siya kanon niya kanang dakpan siya in flagrante. Karon kay migawas lang siya na dili man apor. I mean, sa color code ba? Aminado ang suspect na maligya siya tungod matod sa kalisod. Barista kini sa wala pa ang kwarantina. Benepisyaryo sab siya sa social amelioration program sa gobyerno apat sumalat niya wala niya kini gamitang puhunan sa pagbaligyag droga. Napagbas na jud ko tungod sa ka-reset jud mo ba? Gipriso na ang suspect human kasuy sa paglapas sa Dangerous Drugs Act. Roxanne Arevalo, ABS-CBN News. Upat ka mga leader sa New People's Army ang lakip sa 15 nga mga namatay sa inkwentro tali militar sa utlanan sa Misamis Oriental ug Agusan del Norte. Richmond Hinayon, nagabalita. Lakip sa 15 nga napatay miyembro sa New People's Army ato sa inkwentro tali militar ang upat ka opisyal sa grupo. Ang upat, giilang sila Ian De La Rama alias Gian, Front Secretary sa Guerrilla Front Committee 4A, Rio Armoriuson alias Lima nga Finance Officer, Pakito Namatidong alias Sangka o Peter Pinakilid alias Aloy nga mga Political Officers. Ang grupo giingong ga-operate sa utlanan sa Agusan del Norte o Misamis Oriental. Nahitabo ang inkwentro, human nakadawat og impormasyon ang militar sa presensya sa mga armado sa lugar. Tungod niini, napugngan ang larong pag-atake sa mga rebelde sa checkpoints o kampo sa mga militar. May balak silang mag-conduct ng tactical offensives targeting yung mga checkpoints po natin dito along Carmen and Magsaysay at yung mga patrol bases po natin dito sa Mayhingoon. So marami-rami po yung pag-consolidate nila kaya hindi po natin pwedeng pabayaan kaya kami na po yung nag-initiate ng operations para buksain itong mga rebelde na ito. Gipahilulan na sa lokal ng gobyerno sa Ingog City ang patayng lawas sa mga rebelde. Sa encounter site, na-recover ang duha ka M16, usa ka M14, usa ka AK-47, usa ka carbine o mga landmines. Nilungtad sa upat ka adlaw ang inkwentro sa duha ka panig sa Bukirong Bahin sa Barangay Kamanikan, Ingog City. Resumo Dinayon, ABS-CBN News. Patay sa pagpamusil ang usa ka barangay kagawad sa Malaybalay City, Bukidnon kagabi-i. Pauli na niya itong tungura si Kagawad Marito Binalo, 50 anyos, gikan nagpatuman
ug barangay curfew diyang gipusil sa tulo ka armadong lalaki pag-abot niini sa tugaran sa ilang balay sa Purok 4 barangay Indalasa. Nakaangkon kini og 14 kasamad pinusilan sa lawas. Na-recover sa nahitabuan ang 33 kapasiyo ug duha ka live cartridge case sa M16 rifle. Ang biktima rebel returnee sukad pa ni adtong tuig 2009. Nagsilbi siyang kagawad sa ilang barangay sulod sa dunan 8 ka tuig kung asa gilidumalahan niya ang komitiba sa agrikultura. Gidakop sa entrapment operation ang usa ka sakop sa RTA sa Cagayan de Oro kinsa giakusahan nga nangilkil sa motorista nga giisuha niini og violation notice. Angelo Andrade nagabalita. Human gidawat sa traffic enforcer nga si Emmanuel umasas ang 500 pesos nga marked money. Gilayon siyang gidakop sa mga pulis adlaw Martes sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro. Ang 500 pesos gikan sa nareklamo nga motorista nga giisuhan niya og violation notice para sa unattended vehicle. Para mawala itong utos o violation, ayan din nga maghatang siya sa mong kandidat. So, ang katong komplainan, isumbong sa ato, ang pulisan, and then, ato ginigikandakan ng validation. Nagsutang din ato nga na-valid ng complaint, so mo ito atong gikasang mong entrapment operation. Muhimo sab sa ilang kaugalingong investigasyon ng RTA apan dako ang posibilidad nga di na ma-renew ang dinakpan nga usa ka job order. Ya kita tayo sir kay atong yung imong nga offense tawag na to sa mga grave value or major offense value. Gipasakaan na si umas-as og kasong robbery extortion kung mapamatud ang sad-an mamahimo kining mabilanggo duha hangtod unom ka tuig. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Patay ang duha ka lalaki nga gitudlong na maligya og illegal nga droga human matud pa miuna og pamusil sa katransaksyon nga pulis. Nadala pa sa ospital apan namatay ra si Justiniano Paloma og kauban ni ining si Ray Canonigo human nakaangkon og samad pinusilan sa lawas. Matud sa Valencia City Police, unang namusil ang mga suspect diyang namatikdan nga pulis ang ilahang katransaksyon. Gawas sa usa ka sachet nga napalit sa kantidad nga 500 pesos na recover sa gikan sa mga suspect ang 5 ka gagmayng sachet sa shabu nga gibanabanang nagkantidad og kapin 12,000 pesos. Na recover sa crime scene ang duha ka mga pusil nga iya matud pa sa mga suspect. Si Paloma gitudlong DI listed og ikasiyam nga drug personality sa probinsya. Gitumulan og face mask ang mga bilanggo sa Bukidnon Provincial Detention and Rehabilitation Center aron duna sila'y magamit o galing motambong o hearing sa ilahang kaso. Joey Akek nagabalita. Kapin usa ka libo nga face mask ang nadawat sa mga bilanggo sa Bukidnon Provincial Detention and Rehabilitation Center sa Malaybalay City. Gidonar kini sa Integrated Bar of the Philippines Bukidnon Chapter. Sumala ni Provincial Jail Warden Alan Gurea, dakong tabang ang face mask aron dunay magamit ang mga bilanggo nga motambong og pagdungog sa ilang kaso. Kinanglanon ginan siya especially kung mag court hearing ta. Kay ever now and then may mga special call sa atong mga different judges sa RTC sa Bukidnon nga may mga special court hearing. Sukad gipatuman ang enhanced community quarantine sa probinsya, giundang una sa center ang pagdawat og mga bisita. Regular sab silang ga-disinfect sa provincial jail ug adunay gitagana nga quarantine area alang sa bagong abot nga preso. Joey Akyak, ABS-CBN News. Ug mo kato mga balita karong orasa at ang iuban pa mga balita niya sa TV Patrol North Mindanao sa alas 5 sa hapon. Timan imong kapamilya kanunay patasanon ang paghugas sa kamot paggamit sa alcohol ug social distancing aron dikay sa COVID-19. Mubalik pa ang pamahaw espesyal. Thank you for your service. Kayo po ang paraan para malagpasan natin ito. May God bless you, guide you, and protect you. Rest assured po nga padayon ang amon pag-ampo para han iyong kataluwasan. Kamu po ang amon pinakabag-o nga bayani. Igmag po kamo, damo nga salamat, ngan God bless you, pero. Dahil sa inyo, kaya nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maraming salamat, kapamilya. Balik din sa pamawis masyal mga kapamilya. Kaupan pagyapon nato si Sir Antonio Resma Jr. and Secretary Team Leader
sa Regulatory and Compliance Board sa Cagayan de Oro. Again, ang atong pag-abri sa mo lang atong istoryan karon og giingon pag ganina kung wala mo nakapas ganina. Ang gisulti ni Sir Antonio Resma, dili na under ni Sir Luther, under na ni actually mando na ni sa kauluhan, tama di ba sir? Yes, Bruno. Okay, okay. All right. Now, ganina sa akong hanging na question, mga gala. Siyempre, ang ubang gusto na mukaw ng restaurant, kay siyempre, gimingaw na kay... Ang mga craving. Correct. O sabay ba loud ka ron, sir? Nabay dine-in or pwede dine-in pero lagyo kay sila or wala take-out ng yun? O sa may style ron? Ang under sa IATF nga policy, Bern, is no dine-in, take-out only policy. No? Mm-hmm. So, regardless of na ay mga kaning social distancing measures, gipagbawal gyapon ang dine-in. Tungod siguro ni Ana kay, of course, ang restaurant, mango, dili na to. Isod kay ang contact tracing kung simbak ko manggaling na ay pasyente lugar or COVID positive or suspect dia. Kay come and go man gyud unya dili gyud pud ma-ensure nato nga mag-face mask kay mangaon man ta, no? So mao nang isa gyud sa strict nga measures nga kung kaon manggaling restaurants, no dine-in, take-out policy lang yung ipa-implement. And again, sir, istoryahan nato ang kuan-ani, di ba, sir? Ang kaning mismo ang mga taga-restaurant niya. Dapat ingaan ng policy, ha? Dapat wala mo'y dine-in, ha? Di ba tama na, sir? Yes, nagpahigayon na kita o information education campaign natay mga posters or materials ginabutang sa RCB. Not just the restaurant, Bern, ha? Ang atwa din it down to the barangay level, karinderia, eateries. That is why panawagan nato yun. This is the new norm. This will be the new norm nga muli gyud ta sa atong balay or mangita gyud ta og areas nga ato na makan-ano nga kami gali sa RCB ga conduct ag inspection diyan taga pangaon sa mga sakyan na lang gyud kay imampod impractical man muuli pata sa office kung naa na ta nag-feel sa layo nga lugar. Pero mas romantic, pero mas romantic na yun, sir, no, kung di mo mangaon sa imong office mate sa sakyanan. sorry. Lagi. Office mate lang ha, Bern. Mau ba? Mau ba yun? Sir, unsa po'y sanction, sir, kung ang establishment na dili makasunod aning ato ang mga policy karon? Yes, ang city government na natay mga monitoring teams, not just the RCB, natay mga sanitary inspectors sa city health, ang joint inspection team, and kung nag-violate, we will be issuing the ordinance violation receipt or OVR. Penalties dia fine ranging from 3,000 to 5,000 maximum and possibly ang permanent closure of their business establishment. Alaka. Permanent closure. Ayan, malay lang ko sir no. Kini bang pag tugot aning misa, okay na ba ka ng mga mass gathering sa kung magmisa? Ginadugod well, under sa tong o under sa tong IATF gyapon resolution number 30 na ay 30-A ana nga amendment, no, included gyapon sa prohibited nga mga actions or gatherings ang religious gatherings. Ang religious activities meaning kanang pagampo wala na to nagipagbawal, pero magtipok na kita para magcelebrar og misa or any fellowship mo na siya gipagbawal, no. Again, ang atwa diya tungod sa atong social distancing measures, kaya I mean go manggod ang atong mga kaigsuuna, no, pero as to freedom of religion, wala na tong ipagbawal sila nga matuo og Ginoo or magpractice sa ilang reliyon. Ang gibawal lang yun nga magtipok ang atong mga kaigsuuna. All right, sir. Sir, sa inyong sa inyong karon, sir, sa inyong grupo, kay siyempre kamo may gatanawan ni guys inspection, sir, sa tiro danay lang, sir, unsa inyong dakong hagit? Like, kamo mang gigagawas karon, sir? Kanang every time, unsa ba inyong kasagara, gakita nga encounter na ma-encounter nga mga problema? Well, ang kasagara yun nato dia is ang disiplina yun sa tao, no? Kabalo naman nato kay igsuunan nga bawal ang gabuaton. But, bisan pa, usahay mo, daginot mang yun nga, basig pwede ra, etc. Mao nang atong hangyo yun sa atong mga kay igsuunan nga kaning atong problema sa COVID-19 will be addressed properly through discipline, yun, disiplina sa matag-usa. Natay mga regulations ang government na set in place, ang atong barangay exit pass, atong paggamit sa face mask, and atong himuon nga batasan ang social distancing para kaninga mo prevent. But at the end of the day, ang katawhan yun, individually yun, ang imuhang tanawon diha. Kang solusyon will come from the individual. Mungalay atong tagline karon nga protektahi imong kaugalingon, imong pamilya o imong komunidad. Atong timan-an nga ang COVID-19 makapatay busa kita higala para makalikay pagpuyo sa balay. And so far ba, sir,
Pila na ba inyong naaway sa inyong pag-implement ninyo sa trabaho sa pila na ba kataong inyong na naaway, ano sir? Well, so far, Bern, mayo man, ang we are the city of golden friendship. Mo na atong ipag-garbusab nato. So, ang Cagayan nun, disiplinado man sab. Nagipipila, but siguro in terms of ratio, Bern, out of 750,000 population sa Dakbayan, siguro may nalang og naay mga 50 dia nga pabadlong gamay ra. Wow. pero nanatay na nga kasuhan katong mga fake nga mga barangay exit pass nanapuntay. Oh. Mga nadakpan nga walay exit pass naglakaw-lakaw. Mm-hmm. So naay wala nag face mask, pero again kung may kag statistics gamay ra pud burn, pero bisan pa og gamay ra dili gyapon mohunong ang atong local city government and of course atong mga enforcers ang Orotanod, atong Kokpo, ang RCB ug uban pa natong mga kaabag sa pag-implement gyud sa atong mga palisiya para sa kayuhan natong tanan. All right. Sir, kung mag-end na karong May 15 ang general community quarantine, in place pa gyapon ning mga palisi nato karon, sir? Yes, actually ang GCQ katong IATF Reso number 30 will end today, May 15. Mm. Ba katong niaging adlaw nag-release man ang IATF gyapon, i-classify na kita ang Cagayan de Oro as a low risk area. But even with that Rod, we will still be enforcing strict health measures. So padayon gyapon ang ato ang mga pahimangno sa ato ang gobyerno, no? Nag-release man si Mayor Moreno na gyapon guidelines ni ana, and atong hangyo lagi nga strictly follow lang gyapon kung unsay mga regulations sa ato ang local government to address this COVID-19 pandemic. Alright. And sir, imong mensahe para sa publiko? Well, Bern, atong mensahe nga kanunay, ang hangyo nato ang kooperasyon o pagsinabtanay sa tanan. Kita tanan apektado, kita tanan apiki karong panahona. Pero pinaagi lamang sa pagtinabangay natong tanan, magkahiusa kita, masolbad nato ning COVID-19 nga problema. Importante ang disiplina sa matag-usa, kay pinaagi ni ani makita na nato ang ato ang mga efforts, no? Bag-o lang nag-release ang IATF sa atong classification. We are proud to say and happy to say nga ang Cagayan de Oro has been doing well sa atong pag-address. But despite that, dili yapon kita magkumpayansa. Usa higala ang atong kanunay nga mensahe, protektahin imong galingon, imong pamilya ug ang komunidad. Timan-i nga ang COVID-19 makapatay busa para ikaw makalikay pagpuyo sa balay. Sir, thank you very much. Salamat kay sa imong panahon, sir. Og every now and then tana pwede pa gyapon mi makadisturbo sa imo, sir. Walay problema, Bern. Good morning and it is good to see you all balik. All right. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat. There go mga kapamilya, ang atong of course si Sir Antonio Resma Jr., ang Inspectorate Team Leader sa Regulatory and Compliance Board sa Cagayan de Oro. And usagya po na sila sa mga frontliners, no? Okay, sila ba yeah. Po na ang ga-implement. Sila mga gapangunay eh. And to be honest, guys, I mean, kita naras sa itong mga balay, mga busy kayo sa mga social media, grabe kita mo comment, kaya ngani. I'm sure kani sila na mismo na dito sa sitwasyon ng anong mandakop, kanang mumubadlong, just di ginalalim mga igala. And, init pa, napay mga checkpoints, init pa kayo na, munang ilang gusto nga, please lang, wa man mo ni gibuhat kitungod kay di mi ganahan sa inyo ako ni gibuhat na mo ni para man sa to sa Dakbayan. Sorry. Sa Cagayan de Oro. Kusa ikalimti. Birni bit. Oh, sorry. Sorry. Asaya nga lagi ko kay dili na mi kadayon ini Sir Antonio. So, wala na mall. So paano yan, wala ni sinihan. So samot na ni mga bugnog si Mod, di na gyud makakuan, makapagawa silang feelings kay walay mall. Magpuyo na lang sa balay. So mga kapamilya, sa so, di pa kita manaminit, reminder siya po namo kaninyo nga kanunay gid mo magsuot og face mask, magamit sa moog alcohol ug ayo sab kalimti ang social distancing. Ug pinakaimportante mga kapamilya, stay at home lang mo kanunay aron dili kita matakdan sa sakit sama sa COVID-19. Sa nagtanaw ani, please ayo kalimti para ma-update mo perminti sa among mga upload ug sa mga videos para makabalo mo sa mga impormasyon. Paliyo paki-like ug paki-follow aning among Facebook page mga kapamilya. All right? Maria, do the honor. Siyempre, kung doon na po yung miss nga episode sa Pamahaw Espesyal, log on lang sa iwant.ph o sama sa Giyo ni Brother Bernie, like and follow us sa Pamahaw Espesyal Facebook page. Parang kami nag-aalagad sa pamilyang Pilipino. Magkita-kita nga punta Lunes
mga pamilya kanito kalintang nga dili kompleto tong adlaw kung walay Pamahaw! Pamahaw! Espesyal! Espesyal! Bye!